Ang gi-interview si Sara Duterte sa mga mainstream media na kinahanglan kuno nga manubag si Marcos Jr. sa pagkadakop ni former president nga gihatod ngadto sa dihig mga par. What's up og mayong adlaw kanatong tanan. Og ilapi na gyud sa mga supporters nato diha nga nagagikan sa nagkadaiyang mga lugar. Og daghan kayong salamat sa atong supporters diha sa CDO sa Cagayan de Oro. Shout out inyong tanan diha mga par sa atong mga supporters diha. Sa mga subscribers nato diha, daghan kayong salamat inyong mga par. Og sa katong mga viewers nato wala pa naka-subscribe sa atong channel. Palihog na kog subscribe mga par sa atong channel para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par, si Vice President Sara Duterte nang naningil na mga par, kinahanglan kuno nga manubag si Marcos Jr. sa ilang pagdakop ni former President Duterte mga par nga ilang gihatod ngadto sa dihig. Nya mga par, samtang gi-interview si Sara Duterte sa mga mainstream media na kinahanglan kuno nga manubag si Marcos Jr. sa pagkadakop ni former president nga gihatod ngadto sa dihig mga par. Unya mga par, ni react ang Malacañang sa statement nga gipagawa ni Sara Duterte nga kinahanglan kuno nga manubag si Marcos Jr. sa pagka-detain ni former President Duterte sa dihig. Unya nitubag ang taga Malacañang mga par nga dili kuno angayan nga manubag si Marcos Jr. sa pagkadakop o pagka-detain ni Duterte ngadto sa dihig mga par, kay wala kuno kalabutan si Marcos Jr. ana. Pila na ni kahigayon mga par nga gi-deny ni Marcos Jr. nga wala kuno siya kalabutan sa pagdakop o pag-aresto ni former president nga gi-turn over ngadto sa dihig nga wala moagi og proseso diri sa Pilipinas. Si Duterte mga par, ilang gi-akusahan nga dili maayo ang gibuhat mahitungod sa about sa war on drugs mga par, kay daghan kuno ang gipangpatay si Duterte. Pero ang mga katawhan mga par, ang mga supporters ni Duterte dili mo tuo nga walay kalabutan si Marcos Jr. sa pag-aresto kang former President Duterte. Dili mo tuo mga par nga walay kalabutan si Marcos Jr. kay mismo ang iyang mga tao may nagdakop ni Duterte nga ilagani nga gidali ug hatod ngadto sa dihig bisan wala moagi og kanang proseso diri sa Pilipinas. Bisan ako mga par, di ko motuo nga si Marcos Jr. nga walay kalabutan sa pag-aresto kay Tatay Digong nga ilang gidetain karon dito sa dihig, Netherlands. Imposible kaayo mga par nga way kalabutan si Marcos Jr. anang hitabo kay mismo ang iyang mga tao may buhat sa pagdakop kay Tatay Digong nga gikan pagani to sa Hong Kong, nga gikan nag-rally niya pag-abot sa airport, pag-abot sa diri sa Pilipinas ilang gisugat mga par para ilang dakpon, ilang gidetain pagkagagabi na ilang gidali-dali og sakay sa private plane og gihatod nila ngadto sa dihig. Wala sila maluoy ni Duterte mga par nga medyo tiguang na gud gani to. 80 anyos na, senior citizen na si Duterte, pero ila pag yung gidaginot ug unsa ka salbahis anang mga tawhana mga par. Tiguang na pero ila pa yung daginoton. So daghan kayong salamat mga par
sa inyong pag sa akong channel. Unya, palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga video nga i-upload.